Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So naadami karon sa Floric. Floric Spring. Hakahawd kayo eh. Floric Spring daw ang ani. Ang tag-iya di ani, taga kuan. Dadi ni sa located ni sa Lomboy. Barangay Lomboy day. Nami dire, namo na ang Floric Spring. Naglamaw dami guys. Salamat kay ni tatay. Mo na si Floric, si tatay. Mo na tag-iya di ani. Mo na yang mga tables, mga biseta. Tatay ay. Say hi, tay. Agato ang kuan. Mo ni guys, ang tag-iya ni. Ari lang mo sa Floric Spring, ha? Ano to tay? Floric Beach, ha? Beach Resort, ha? Kao day. Gaw na namin sa imong panimalay gaw. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out gaw. Shout out ako Jilin. Floric Spring Beach Resort. Unsa man dun eh? Kadaghan pangalan eh. Nindot kay na dire guys kay nag-agas ra ang tubig. Di hugaw kay kanang nagkuan dagay nag tubig pa yung sa bus. So di hugaw. Di sa pag mo dihang malibang. Ay, Bila na po nang malibag oy mga on sa tag-on guys. Sino ni? Botong. Botong. Sige guys, balik kami niya. Magkapakapa na mis tubig. Sa Floric Spring nara ni located dire ni sa Lomboy. Duldul ra ni siya sa kanang highway. Aw sa kasada dire padong sa ano siya basta padong sa Nabangga ba na? Padong na po nga kasada bitaw kanang sa Ragnawan eskina anhala mo agi kung gusto mo maligo din he. Oh. Wa free ra ni dire. Wa ni bayad. Oro ni guys Pusod tayo. Unlimited water here. Yes. O mo, tungod sa unlimited o nang hugas na si manager hugas na tungod sa unlimited sa water. Nadire mga igagaw ni nakong uban diri guys. Mo nilahang balay. Mo ni kaning nga balay mo nilahang
Tatay Florencio nga mo ay nag-maintain ani nga kaliguanan. Char. Shout out di ay agaw Drillen. Gaw namin si mong resident. Namin si mong resident. Shout out nimo. Pauli na diri kay mga ligo na ta, magkapakapa na ta diri sa inyo. Kuan, spring. Andre mga daghang mga pagtok mga ligo. So guys, oh, let's get ready to guys, busy dek among kusinira dire na. Malamang chef cook, ha? Nagluto din ni siya sa paniod to, ha? Sana all ba ani oy? Oh, di ba? Oh. Pamain na lang po. Kisa tong nangita ko andire daw. May kini mo luto. Ha? Kada. Ay, gusto na ko?